RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon makining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga John. Singuta ba ang likod ni mo dong, oy? Bebe, trapuhan ti ka. Lagi dayo eh. Saon init mo gayong panahon gud. Nya, traffic pa gud. Oh, okay na. Pag-ilis og t-shirt. Salamat eh. Saan sa man? Sa imong pagmahal ug pagpangga nako. Ikaw, gyud. Natural nga panggaon ti ka dong. Kay bana, tagod ka. Ug asawa sab ko nimo. Sige na. Pangandam na diha kay mga on na ta. Wa pa di ka mukaon. Eh, syempre, inugi pa abot ti ka nga mauli gikan sa imong trabaho. Aron, magdungan kitag pangaon. Mao ba? Ata na, mga na ta. Haskang sortihan ni mo, Bay Joy. Unsa to ingon nimo? Trapuhan pagagsingon sa imong asawa? Unya, hinukaran. Sana all. Oh, mana bay. Yoyo! Tanindutag magkasuot ang pariana. Mo yun. Aw. Sana all. Di ka lang nasab ko bay nga nakatunong ko babae nga buutan. Okay. Mo yun. Bay. Ang pingin tao. Ang pingin ng mga asawa do ha? Mo bigo, Pag di ang kayo pingin tao, na ba di ya? ka masa. Uy, ang pingi na paglikayin tao nga di ka makasa. Uy, naunsa ka, di urok Sa pa ka. makasagod doon sa matawa mong duha. Tanawa. Sus! Bayan nimo, lalaki gud da, ti urok magay ka pag imo nga di makasa. Okay. Kayo Klaro ang kay ka tinuod ha. ninyo bay. Ay, di Kayo man ang ginamalikayan tinuod. nga maibog ta bay. Ana man gina laki gud ta sa bayot ka. Tural. Bida. Unsa ka na ako pagpakasa og babae no? Nga Hmm? dito ra mo kusbay, nya trabaho, trabaho bay. Lo. Oro na akong routine kada adlaw. Maong dili gid mahitabo nga makasa ko sa akong asawa. Hala no, unsa nga wa kay masugatan nga babae diha. Lagi kita ka mag-short ha. Hoy, ayaw pangandi ba kay kinirmang minyo tano. Ayay, kanuos dintasyon, Murlang. panglingi jud da. Oh, ako lang na. Ikatuna ko nakasa sa ko asawa. Ito pre. Katuna oy. Ako yun, ikaw pa. Ang gilimod pila. Butan na gid Unsa lagi? sa. Kamo man na pre, kamo man na lahi ko. Dili mahitabo nga magpakasa ko sa akong kaminyoon. Kay buutan kay ang akong asawa. Yay! Mula ka sa udong, ha? Asa man kanay? Matukos merkado dong. Kay mangita ko dito ko nang si angay na tong sa daanon para sa panihapon. Ako na lang kay mangumpra day. Ayo, uy. Di na kasbay. Pahuway na lang diha kay may duty para baka ugma. Sige day. Ambing ha. Salamat dong. Swerte kay ko ni Beta nga akong asawa. Buutan og mapinanggaon. Mag-Facebook na lang ko be. Aron na ako'y lingaw. Uy, niya may ni friend request nako. Si Cherry ang iyang pangalan. Tanawon ako ang iyang profile be. Uy, hala. Ang ako hindi ning uyab sa una. Akong i-confirm be. Ay, salamat in taon nga imo naging kong gi-accept. Dugay ko nakabantay nga ni ade ka nako. Hibaw ba ka? Nasige kong search nimo sa FB. Pero dugay kayo ko nakakita nimo kay imo man di bali ang imong pangan. Sunod lang ko sa uso. Unya, kumusta ang kinabuhing ninyo? Okay raman, malibayon. Maayo pa ka, malipayon ka uban ni Beth. Ako in town, huwag ko malipay sa akong kaminyoon. Nga naman. Ang. Hangtod karon, ikaw pa man gihapon ang ako gihigugma. Cherry. Kung ikaw pa tingali ang akong nabana, malipayon tingali ko. Makita ta, Jo. Ha? Cherry. Jo, mingaw ko ni mo. Tagpahawa ko, Jo.
Salamat na kilipay ko nimo, Jo. Cherry, nakasa na ta sa atong Paris. Okay ra ko. Kaysa sinuganan pa lang, wa man ko'y gugma sa nahimo na kumbana karon. Oh, Ikaw ang gusto na kong ikauban sa tibok na kong kinabuhi, Jo. Pero wa ko'y mahimo. Kay si Beth man ang imong gipili. di na ta mangisgot ato. Nilabay na to. Gusto na ko nga magkita pa ta pag-usap. Ha? Ayaw kahadlok. Dili ko magsamok sa imong pamilya. Hatagi lang ko og gamay panahon. Musugot man gani ko nga mahimo nimong kapit. Basta dili ka lang muwa na ako. Basta, magkita ka pirmi ha. Manuoy ka na ako, Jo. Sige. Magkita ta. Basta ayaw git pagpanuwag sa bahay, ha? Ako rin mo kontak mo. Oh, sige. Unsa maning nahitabo na ko. Nakasako sa akong asawa. Nahitabo gyud ang giingon sa akong amiga. Niabot gyud ang tentasyon sa akong kinabuhi. Ay, Dong. Uy, samar ka, uy. Kalangas ba ni mo? May nakahasol ni mo? Wa dayoy. Matulog ko day. I love you, Jo. Cherry. Pila na kay gayon nga nahitabo ta. Cherry, ato na ning hunungon. Magbuwag na ta. Dili ko. Cherry, Dili ko masugot nga imo kong buwagan. Nadudlan ako maayo ni mo, Jo. Ingon ini lang gud ta. Magkita-kita. Basta dili lang ta magbuwag. ha? Unsay matutos? Mao na, Jo, mabdus ko. Og ikaw nga man. Cherry, may mo ba? Ayaw ko binuwang. Wa ko mapinuang ni mo. Ikaw ang amahan sa akong gisabak. Kay sukad nga may nahitabo na to, wa na ko pahilabot sa akong bana. Duha na kabuhan ang nakalabay. Kinuo ko. Sa may hatubuhaton ini, Jo. Ikon mahibaho ini ang akong bana. Sigurado man yun nga dili siya maangkon ini. Kay dugay naman siya wa makahilabot na ako. Mauni ang akong giingon nimo sa una. Nga delikado kini ang atong nisudlan. Jo, Cherry, sorry. Sorry kayo. Sa musugot ka sa di. Mauna ni ang katapusan na itong pinakita. unsa? Dili na nako ni kaya. Nakonsensya na kong maayo. Buutan kayo ng akong asawa. Ug dili ko gusto nga mahibaw siya sa akong binuhatan. Jo, dili lang ko ta magbuwag. Way asong makumkum siya. Kung magsigita og kita, may bawaan sa akong asawa nga may babae ko. Ug magdos pa ni. Sorry. Sorry. Dili na ako makikita nimo. Magbuwag nita. Jo, Hapit na mo duha ka tuig nga wa na mo kontak si Cherry ako. Ay, salamat din taon. Nga wa na siya magsamok-samok. Ug wa sa mahibaw ang akong asawa sa akong gibuhat. Oy, Pedro! Abi ka din day. Nga naman bay? Ninagit sa'yo bay. Imo ko ligagaw. Mau ba? Sige, akong gawson. Kinsa sa kaning igagawa eh. Klaro kayo. Mamarayag na sa nigparata ba? Jo. Cherry, ikaw ang nangita ako. Kinsa mining bata ang imda? Atong anak. Unsa? Baby, gugos ni Papa, oh. Arabi, ay. Uy. Kagwapa sa akong anak. Maayo kayong pagkapahin nato sa... Oh, nganong nitutok ang kanako? Ayaw ka bala ka. Nagkikita na ko nimo kay gusto ko nga makita nimo nga atong anak. O gusto sab ko nga may bao ka nga nakigbuwag ko sa akong bana. Kay dili na ko kaya nga siya nga akong paangkonon sa atong anak. Cherry, Dili ko magsamok-samok nimo. Kay nahibaw ko kung unsa nimo kamahal ang imong pamilya. Igo na nako nga nagkapatong taog anak.
Siyang buhay nga dunganan ako nimo. Cherry. Tapat Nagsago lang akong gipati niya itong hikayon na. Nga nagpakita si Cherry na ako. Da, ang among anak. Pero sa laing bahin, lalipay sab ko kay nisaad siya nga dili na magsamok-samok na ako. Sa mga lalaki nga naminaw karon, likayin ninyo ang pag-communicate sa inyong mga ex. Kaya tingali, ug maparihas mo na ako. Dinhin nilang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon. Kini ang akong suludan. Ilabi na kaninya doktora ni Obra o attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suludan. Itago lang ko niya sa pangan nga NN, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Itago ko na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini ning among pag nag-ipon sabay sa akong ugangan. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ang palahubog na tinin akong bana eh. Enen, ay nanuktok. O kuya! Hello, Dayan. Halos imong mata? Daan pa kung hubog na sad ka? Isa na, En. Kisa pa may tagdugay kang mauli, kuya. Amang ko di mong palahubog. Yaro bang inita mo ginan nimo nga ako pag-inom hain? Tungod kay gikapoy na ko ng bisyo ni mo yan yan. Sige na ang kaginom, bisag nagkalisod na ta. Ano masuko man ka nga man ko magpangayo nimo sa akong ginom, ha? Ako man hinaguan. Unya! Di na ka maghunahon na sa tong panginahanglan din sa bay? Hibaw ka ba ya? Nangipon lang ta din At saba ba nimo oy? Maglagot gani ko ron, ha? Okay, haluan. Unsa man? Magtargib na. Saan masamo di hoy? Kasaba pa ninyo? Ay pagbalayas mo ni. Balayas mo! Kuya Eduardo! Maayo kinagmata ka na. Unsa man? Nahuwasan ka na? Kay ngano na basad eh. Ano bang yun anam dagway nimo? Halos di mo na madrawing. Ang! Hubog naman sa kana uli gabi eh. Mahimo ba? Laban pa king kung may hangover pa ko. Ay sa kong pagkisultihi, be. Kinahanglan ta magsulti. Kay gipalayas sa tas imong magguwang gabi eh. Unsa? Mao na! Gisabahan si kuya na to gabi eh. O gipalayas ta niya. Ah, yamat ragon. Yan. Maglain na lang lagi tagpuyo. Kaya di ko ganahan ning may manghilabot sa atong away. Aw, ayaw ko kawaya. Ayaw pa pag-inom. Ayaw pag-uli nga hubog. Ah, mura ka magwamanan na ko eh. Nga sugad sa to pa nagkaila. Ingon ani naman ko. May mo ba? Nagdakay mong tingog kay basig sa baag pareyaso sa tang kuya Eduardo din eh. Oh, ano papahawa mo lagi ta din eh? Nagkamanghuran man ko. Ako man ang bay. Ha? Noong sa mo diha? Da, to na lagi. Ha? Nakabatit sa kuya Eduardo sa atong lalis. Makiksulti gani ko na ako magguwang, be. Uy, yan yan! Yan, ayaw pagkagawa sa magguwang ha! Yan yan! Ang bitaw na ron. Huwag pa to eh. Sundan ako. Unsay mong gisulti sa kong asawa gabi, Kuya Eduardo? Yan yan! Yan yan, ayaw ha! Oh, kung doon sa may iyang sulti nimo, oh, mao na to. Nga papawaon minimo din sa kubay? Ha? O sa imong bay? Kaya nga naman eh. Imo rin aning bay. Ako ni! Kaya ako ang kamanghuran na to! Sa? Ay putak kag pangangkon ini ha? Ako ang angay mo angkon ining baya. Kaya ang akong anak, ang imong pag-umangkon, anong pa-renovate ini? Maong mas dako kog katungod ining baya. Usa? Kuman kining bahay nga among gipuy-an. Bahay kini sa kumaugangan nga pulos patay na. Ang iya nilang mga anak ang nagpuyo din eh. Ugusan namin sa kumbana og ang among duha ka anak. Daghan kaayo mi. Maong samok yun ba? Kung mag-away mi sa kumbana, mo apil-apil gyud ang uban niya may igsuon og palayason mi. Ganahan na gyud unta ko mapahawa og maglain mi sa kumbana. Apan di sad mosugot ang akong bana kay mangangkon lagi siya nga siya ang may dakong katungod ining baya kay siya'y kamanghuran. Apan mangisog sad nga mangangkon ang iyang usa ka igsuon kay kuno ang iyang anak
may nagpa-renovate aning baya. Unya. Huh. Kadugaya na baka unay gi kong patay igsuon ba? Hoy, hilom ana oy. Mayawaan ka gani na. Dah, yawa masan ako igsuon ba? Mayroon man ang patyon. Hilom oy. Madung ka ni sa niya kasi mong maguwang. Huh. Yati na po noon. Ako na may no'y katungod sa kumbay. Ayaw lagi tawag pangangkon. Kaya daghan mo magsuon ng may katungod ini. Sidakan. Sa balaod ang kamanghuran ang makapanag-iya sa bahay sa iyang mga ginikanan. Panon saon taman taon ana, oy. Nga sila naman ko mas dakog katungod din kaya ang iyang anak mo'y nagpa-renovate ani. Oh, kaya nga no. Gisugo ba na ako sila nga magpa-renovate ng baya? Ngawa man? Ikaw sagta ba? Ano na napasige ni mag-inom? Aron ba di ta masaba? Aron di masuko ng imong mga igsuon na to? Uy. Gilikoy naman po din mo ang istorya din ako. Ayaw lang hilabti lang ako pag inom-inomin. Ha? Ayaw hilabti. Kay din ako kabiyaan na. Sultihan ti ka. Mas kabiyaan pati ka. Yan! O nga nung mag-antos man ka? Ako pa giprangkahan, ana. Lupad bang yung pad na ko sing aping ba? Ang saan ko lang ako ba na dyan ito Hindi maganda niya kabiyaan ng bisyong inom. Kabiyaan, oy. Kami sa akong bana sa una, manginom Kung asa tong gimmick sa barkada, to ami. Pero pag minyo na namo, aw, lahi na. Biyaan na yun ang bisyo. Kay may kabilinggan naman ta. Hindi lagi ko ng kabiyaan niya niya na, bisaon-saon. Binuang na. May sakit sa utok ng bana ni mo, inin. Janet! Sus, kamo no. Mura gyud mo, nagduwa-duwa sa kami niyon. Mura mo guway mga anak nga maapektahan kon mo desisyon mo, anak. Sawa ka pa unta magpakasal ng bana ni mo. Gihuna-huna mo na ng daan. Kay hibaw na kang daan, nga mo inom ginasyan ka na to. Abi mo gud ako mag-usap, ma. Ay, wa kailaw ka saba ng bana ni mo. Maong antusa, ug sabtaan na lang. Kayon saon, bana naman na ni mo. Dili naman na ni mo mahimong kailisan. Ang tambag ko lang anang sitwasyon na ninyo sa inyo, no? Maglain, gid mo. Ma. Gubot yung kay nga kung nahuna karon. Kada adlaw ko ng problema ning among sitwasyon. Samok kayo, nga daghan mi sa kabay. Unya, kung sa may problema na mo man ti ayon, mo apil-apil ang uban yang maisuon. Ang ako mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana, kamanghuran ng akong bana. Tinuod bang iyang gituhuan? Nga naa ako na sa balaod, nga ang kamanghurang anak ang makaangkon sa bahay sa iyang ginikanan? Ikaduhang pangutana, kumon kining bahay nga among gipuy-an. Daghan kami namuyo dinhi. Husto ba sad ang iyang maguwang, nga siya na ang may dakong katungod sa bahay, kaya ang iyang anak ang nagpaayo ini? Ikatulong pangutana, gipalayas mi sa iyang maguwang. Apan dili sa mapahawag akong bana, kay iya lagi ko nuning baya. Mapapahawa pag mi? Kay wa man may gipirmahan anang baya, kung igo raming ni Puyo. Ikaupat o katapusan, ang bahin sa akong bana, palahubog ni, o sigihan ng kong away. Asa mang kumudol, ani? Unsa mang giday ng inom nga bisyo? Di ba giday nakabiyaan? Palihog na bangit ang bagi ko, kiniyang akong suliran, NN. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini sa Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema ang may punto legal, emotional, personal, behavioral ug mga problema nato sa ato ang pamilya, sa ato ang mga karelasyon, sa ato ang kaugalingon. Busa, ayaw na mo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Kumusta mong tanan din ha? Are you all safe? Hinawot unta nga permanente lang yutang
safe no from this pandemic mga sukintig paminaw, and I hope magmalig-on ang ato ang pagtuo, upadayon ta og ampo, bahala og limitado pa ang pag-adto sa simbahan, wa man ay gipiling lugar ang ato ang pag-ampo ba no. So makipag-asa ta, padayon lang gyud ta sa pagsalig ug pagpaningkamot pod nga kita safe ta, limpyo ta, di ta mag pataka og gawas kung dili kinahanglan, and ug mogawas man ganita mag face mask lang gyud ta kanunay. Social distancing and of course proper hygiene. Do not stress over things you cannot control. Muna ang ato ang quote of the day mga sukintig paminaw, no? Kay naagyod ang mga panahon sa pagsuway karong mga panahon na stressful, grabe gyud kayo ang anxiety, wa pagyud tay vaccine, wa pagyud tambal. Naay mga butang na dili nato ang di gyud nato no kaya nga makontrolar ang maong mga panghitabo. Pero ang ato ang makontrolar ang ato ang kaugalingon, no? So, ang importante, kalma, di ta magpadala. Muna ko magmalig-on ta. Muna, ang kanang mga pag-ampo na to, no? Pagsalig sa Ginoo, pagsalig sa to ang kagalingon ug pagpaningkamot, maupod na mga butang na makatabang na to. Unya, para di ta ma-stress, mangita tag mga butang nga malingaw ta. Manlimpyo, manlaba, magpasingot, mag-exercise, magluto. Ang uban, magsikig luto niya. Kuman malingaw nga nagluto-luto na maligya, nalingaw, nakakwarta, nadato, no? So, basin, sa kanang mga in everything na amang ginay positive, no? We'll take the good and the bad, but we will always make sure that in every bad, there will always be a lesson. So, ayaw kay ka-stress, ha? Letter sender na to, karon adlaw tago na to sa pangalan nga si NN, di po niya ipasulti kung taga-asa siya. Ganahan unta ako sa lugar kung asa siya, pero di man pwede isulti. Of course, di ganda nato isulti. Muna, sa inyong mga suwat, kung ganahan gani mo, nga di nat mo gusto nga masulti, or isibya sa kahanginan, ang inyong pangan, or taga-asa mo gikan, then, palihog lang kitag indicate din ha, kay we will also respect your choice and your privacy. Okay? And ang kaning ato ang letter sender kay punto legal man ni kabahin ni sa problema ni NN nga nangipon sa usa ka common nga balay sa iyahang kaugangan nga pulos patay na. Daghan silang nagpuyo sa balay. Ang mga igsuon sa iyahang bana ug ang mga pamilya, extended family, no mom ginikomon natong mga Pilipino. Maong dili kalikayan nga samok kaayo sila. Kung mag-away sila sa iyahang bana nga palahobog, apil ang tanang pamilya, no igsuon siyang bana. Ug palayason sila, apan di man mulayas ang iyang bana, kay kuno siya may kamanghuran. Ug naa kuno'y balaod nga ang kamanghuran, maoy makaangkon ug makatag-iya sa balay sa ilang ginikanan or balay nga kumon. Ug nanay balaod dato kay kuron, kay ako'y makapanag-iya, kay kamanghuran man pug ko. Di na itaon tinuod, ha? Anyway, unang pangutana. Kamanghuran ang ako ang bana, tinuod ba? Ang iyahang gituhuan nga, na ako no ang balaod, na ako no'y balaod nga kamanghurang anak ang makaangkon sa balay siyang ginikanan. Wa pa jud ko nakakitaan ang balaura og asa na. Kay ang balaod nato equal treatment bayata. Justice and equity. Wa may unequal sa mga anak. Masuko man ganitang naay pinalabis balay kana pa bang sa balaod, no? So dili na tinuod nga kanang ang balaod nagtan-aw og pinalabi nga kung kamanghuran dili equal footing ang manag igsuon, so dili na mao equal gyud ang treatment. So kung mamatay ang ginikanan, ang makapanag-iya gyud ang tanan nga legitimate nga anak. Of course naalay demarcation between an illegitimate ug legitimate child tungod kay although dili pud sa bata, no, actually sa una di bayag gyud unta makapanunod ang kanang mga illegitimate children. Unya ang balaod manggod nakahuna ang gobyerno pud nato, no, nga ato mga kongreso nakahuna-una pud nga di baya pud sa bata, but di man pud gud pwede nga mo encourage ta sa kanang estado pagka ilehitimo kay pro marriage man gyud ta. So munang wala lang kana, dili siya equal to that extent, but all the illegitimate children equal sila tanan, angay, no, way pinalabi tanan pud nga legitimate children, first, second, middle child, youngest, equal gid na tanan. So sayop ang imong kaipon. And then ikaduhang pangutana,
Common kining balay sa among gipuy-an, daghan kami namuyo diri, husto basad ang iyahang maguwang. Nga siya may dakong katungod sa balay. Kay iyahang anak ang nagpaayo ini. Kanang common gani nga balay, common pud na ang expenses. Now, kung ikaw mo'y kusa nga nagpaayo ana, wa ka nangihap, wa ka maningil, wa ka nagpahibaw, di pug ka makademan nga sila puy mo bayad. Pero, di man gud na to angay unta awayan kung magkasabot lang na. Sige, puyo ta dire, kung naay bayranan, naay ayo, aw equal tang tanan, divide. Di ba? Kanang sa mga responsibilities. So, dili na pwede nga, kaya bisay ni bayad, siya na dakong katungod. Kaya wa man po'y nagsugo ni mong ikay mo paayo. Okay? Ikatulong pangutan, nagipalayas mi siyang maguwang, apan di sa siya mo pahawa. Ihang bana. Di po siya mo hawa, kaya nasila gipirmahan anang balaya, o igo rapod sila ni Puyo. Now, equal man gyud na, kay kamumang tanan ang, unsay tawag ni mo ani, kamumang tanan ang, igsuon, equal man mo tanan. So, ang ako alang is pagsapot mo, otherwise, no, magpabayad ka sa imuhang bahin, valuation, no, kung pila imuhang bahin anang yuta, ibaligya, bayaran ka, or hawa mong tanan para way gubot, ibaligya ng yuta, ug ang balay, pilay halin, pila mo kabuk, hala i-divide na, pagkanya-kanya ragod mong tukod sa inyong balay para magmalinawon mo, para di mo mag-away, di mo maghilabtanay, mo manggunay problema pod. Nindot man ang mag-ipon ba? Aligre man na, kay mas daghan, mas aligre, labaw na kung peaceful ang ato ang pagpuyo, magsinabtanay, magrespetaray, no, way hilabtanay, pero maapot putas punto pod nga, manglibak, manghimantay, magsuyaay, no, di naman guna sa healthy niya, makagubot na, may pag magkanya-kanya na lang mo. Ug mao naman lang gani na makagubas inyong relasyon. Ikaupat og katapusang pangutana, ang bahin sa ko ang bana palahubog kini. Sigihan lang kog away. Asa man kumuduel ini unsa man gyud di ay nang inom nga bisyo, di ba gyud na kabiyaan, ay kabiyaan god. Batasan man gud na sa tao na lang giuban nga lami gyud ambot nganong ubang laki mas lami mang yung beer kaysa sa asawag sa pamilya, nagiuban nga nasubraan, nagyud puy uban nga bahalag way kaon mas makainom, no, kana palahubog na gyud na. Pero I think what's important is kung mahal gyud ninyong usat-usa, givalue ninyo ang pamilya, wa man gyoy kumo sa kanang magsurya mo, mulingkod mo, ug imo siyang ingnon na kanang iyang pag-inom nakaapektar na sa inyong kaminyoon o sa inyong relasyon, no? So I think that's very important nga magmasurya mo kay para masabot ninyo ug dili gyud nya madagmalan ka nga abuso na gyud kaayo. Then I think kinahanglan nga moreklamo na gyud kag madapatan na ka, mamiligran nimong kinabuhi, amadto kag barangay, DSWD or sa Women's Health Desk sa atuang kapulisan. Dili ka kinahanglan mag-agwanta sa usa ka relasyon nga giabusuhan ka, no, physically, psychologically and emotionally tungod kay babay ka na kay katungod and angay ka respetuhan sa imuhang kapikas. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe o maayong adlaw.